Bu. Pared ng karniro ni Jimors, oh. Tuwara ako. Sulod mo sa inyong amo. Wala na. Pared ng karniro ni Jimors, oh. Uy, hala. Asa man mo? Be. Pared ng karniro ni Jimors, oh. Basig mga mong napper. Tiborsyok, the shepherd boy. Di na mo kaog napper gaw. Tabang. Oh. Kanang bagong tubong napper. Allah. Hurot Madrid di agwa ko na ron. Ha? Asa rin mo kipalit? Nga idlas na syok. Karnero ni Jimors gibutang niya diri sa farm. Oh.